Gidakop sa otoridad ang usa ka 45 anyos nga tricycle driver sa General Santos City nga usa ka national level most wanted person. Duna kini 56 counts of murder ug dunay kalambigitan sa Mama Sapanum massacre. Apan buwelta sa suspect, biktima siya sa mistaken identity. Atong ibalik si Efren Mamak. Nadakpan sa iyang panimalay kining 45 anyos nga tricycle driver atol sa dugay nga manhunt operation sa PNP ug ubang law enforcement agency sa barangay Apopong, General Santos City, banda 12:40 sa kadlawon adlawng Sabado. Kasamtangan kining gikustodiya sa Police Station 2 sa Jensan City Police. Matud sa PNP, ang mong suspect nalakip sa lista isip national level most wanted person nga dunay 250,000 pesos reward money. Base kini sa DILG Memorandum Circular 2010-53 kung asa doon na kini 56 counts of murder ug walay girekomendang piyansa. Magatubang sab kini og laing murder case nga gifile sa Quezon City Court niadtong 2010 ug wala sab girekomendang piyansa. Na naman ay warrant gikan sa issue sa kahuluhan NCR on 56 counts of murder at the same time involved na yun sa Mama Sapanum massacre. Apan ang tanang pasangil gilimod sa suspect na mistaken identity lang kuno siya. Dili na tinuod, sir. Kumbaga, mistaken identity lang na siya, sir. Sa tinuod lang, sir, dugay na ako diri sa Jinsan. Diri na ako na tao. Diri na ako nag-eskwela. 45 years na ako sa Jinsan. Dugang sab sa nadakpan nga ang middle name ug edad sa mong wanted nga gipangita dili kuno tugma sa iyaha. So nagkataon lang na, sir, nga nga tao ngayon sa 56 counts nga parihang pangalan, parihang apelyido, ang picture. Ang lang na kay ang middle name niya, height, edad ug address, iba. Na mo kita fight na po na sa iyan. This guys. Sa karon wala pa gibutyag sa PNP kung kanon sa dad-o ng mong suspect sa kauluhan. Samtang tukion pa sa PNP ang mong reward money nga angay itunol sa maong informant nga nagtudlo sa mong suspect. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.